hello. Good morning everyone. Sumamahaw na punta guys. Kay sabay ka sa ato ang estudyante. So karni ang among sudan guys. Nga giprito pero mura siya gisugban no. Pero giprito ra ni siya guys. Gipalutaw ra sa mantika kay wala man tay sugbaanan diri lami kay magsugba pero wala sugbaanan. So gipalutaw ra na sa mantika guys. Dala baon na ni sa among estudyante and then dala pa ni udto na namo ni naituyo. Akong kape. Di na mamahaw na ta. Kung kanon. Ali na din nak, mag-usap ka dira. So mga unat na, kay udto na. Nilami man. Lami kung tayo sa sugbaon. Wala man tayo sugbaanan, prito na lang. Mahaw. Ayan, tambok ah. Hindi nagbaon namin mo. Tasan ba na? Kapaon ng juga kanya. Unod na unod. Ang unod na itong taguyo. Ha? Wait lang. Tabang, kain na. Doon mo na ah. Girahan ka rin na itambok-tambok. Girahan ka no. Tangan ako. Yun, trabahan mo. Yun. Tulo? Tuyuhan. Ang unod lang. Tuyuhan. Nari karne. Tanan. Pero gamayan lang. Kay butang na ko na sa rep. Kaya alangan og init di ka. Mainom may nambugnaw na daan. Kaya lamig na. Tara di ko sudan dugangan pa na. Tama na na. Mo ning balon ni Apple awa. Sing. Gamay ra kaayo ng kanuna, doon ah. Sige na po da mahurot ng kanon. Kaya mayroon na kaayo. Gahapon urot ikaw kanon gahapon. Ikaw man nagugas sa imong balunan. Mahaw. Kapita. Sudah terus kepindah. Dami ang panit ah. Nasa mo. Nasa ang kaon. Kaya
Ay, kainit sa kape. Banget. Nggak padat, nggak padat.
ay putol-putol. Anak ko pamahang. Isip na. Bye.